Sugdan sa alas 5 sa buntag ang moving up ceremony sa kapin usa ka libo ka mga grade 10 students sa Marigondo National High School sunod Lunes, Abril 14 sa Hoops Dome, Barangay Gunob sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sama kini sa sayong ceremony nga gipahigayon sab sa susamang tunghaan sa miaging tuig. Giklaro sa principal sa Marigondo National High School, Garvin Velos, nga wala siya ni mando og call time sa ilang seremonya aron kalikayan nga mga adlawon o mga tulog sa Hoops Dome ang ilang mga estudyante. Kahinumduman nga mi-viral ang Marigondo National High School ni atong Marso 2024 human sa mikatap nga social media post nga nag-ingon nga alas 3 sa kadlawon gisugdan ang seremonya. Butang nga gihimakak ni Velos. Nako nag-impose og call time kay paghatag nako call time last year nga ang processional mag-start og 4 AM. So giingnan sa mga advisor mo ari og 3 AM. Other students ari og alas 2 sa kadlawon og gireklamo. Pambansang awit na which is 5:09. Akong gitan-aw. Kay ga-timing man mi ana kay taiman gina nimo kay kinahanglan mahuman ka ng orasa. So akong i-correct dili 3 AM ang amo ang moving up ceremony last year, 5 AM. Gipasabot ni Velos ang sayo nga pagsugod sa ilang moving up ceremony. Asoy niya nga kini tungod dayong human niini, aduna pay ipahigayon nga recognition rights sa ilang mga junior high school students ug sundan sab ini kahapon sa graduation ceremony sa ilang grade 12 students. Dugang niya nga limitado o fully booked sab ang Hoops Dome sa ubang mga petsa. Hinungdan nga sayo ang ilang schedule. Ang end of school year rights o graduation sa Marigondon misunod sa bag-ong mando o DepEd Memorandum 27 nga gikinahanglan nga Abril 15 mahuman na ang school year ug tanang recognition rights o graduation mapahigayon sa Abril 14 hangtod 15. Kay ang Lapu-Lapu City kay bawo kita na nga wa gitay venue nga maka hold og dako nga eskwelahan atong gikandak ang parents meeting for grade 10. Another dili ta mo kandak og usa ka activity sa eskwelahan nga dili nato i-communicate with the parents. Kay kaning parents mo man ato ang internal stakeholders. Gani bisag sayo ang ilang moving up ceremony, mipadayag ang mga grade 10 students nga mumatag gihapon silang sayo sa kadlawon aron makaapil sila sa processional ini ka alas 4. Giklaro nila nga uyon ra sila sa early morning schedule. Ay kanang kwan mga 3:40 prepare na ana niya mga 4 kapin adto na ko sa Hoops Dome. 3 siguro mamata din para maka-ready pa kay ang sugod sa professional kay mga alas 4 kanang ini ka 3 kay mamata ko kay naman ko ikambal so dag na pa mi mag-makeup pa mi so murag 2. Yeah, okay ra ka sa kaning 5 AM ninyo nga ceremony. Yes, wala ra may problema sa ako. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.